Ang Bombay. Iniguman taghoy para maibaw anjod nga nahuro tagyod. Ha, taghoy, taghoy. Sige. Halang man sili, pero di mo gawa sa mata. Ilong. Halang. Pero ang Bombay, grabe. Team Lando lang malakas. Ikaw! So, na ang iyang usa ka botelya nga Red Horse nga madawat. Chile no, mayong hapon naay ni challenge dire sa ato ang tindahan no. So lumba daw og kaon og Bombay. So mura og kanang mansanas ba kibkibon ra nila. So ato ning huwaton kay gipaangay pa. Ang Bombay. Bombay! Tako yan eh. Partida ko no. Parehar na tako. Tako na Bombay! Tako kami ya. Asin, asin! Anak ko na siya Yan. patubig. Asin, asin. Tubig lang. Ayaw lang ang sili kay baka maano bang bibig namin. Baka Asin lang, asin lang. Baka masunog. Asin lang, asin pamarat. Asin lang. Asin lang, ayos na. Yan, Nasa yung Bombay mo? Tapos tesyo. Akin na. Dako. Akin na. Gamay. Oh, akin na. Small, medium, large. Segunda. Dire mas maayo pareha mo kay mapil Joy. Oh, Joy. Wag na. Butang Si ina. Joy ni challenge ni sa una 50 ka buok sili gikaon. Bakit may Nay. ano to? Okay mga katsila, tang hoto ng usa kay upat sila nga mo apel. So nagpanit pa sa siyang Bombay. Alright, so upat sila ka buok mo apel sa tong challenge. Kinsay makauna og hurot sa ilang Bombay. Bombay. Bombay dyan. Bombay. Alright, tapad. Oh, asin. So butang ang asin para tusluban. Tapad jar makita mong upat. Mailhan ako ba? Makita na ako ba? Kinsay yun ni kaon og tarong og itong lamoy. Alright, so May tesyo ha? may tisyo tayo dito. Tapos may tubig. Tapos may asin. Oh. Yan. So, Asin po na. Bombay. Yan. Tumbas ng Apple Challenge. Alright, so sinong makauna na maubos? Buitapang, itawag buitapang. Alright, so let's start our games. Ready na players, ready na. Yeah. Andam na. Okay? Sa una makahurot ha. Alright, so Nakuha di mo hoy. partida. Oh, segunda. Oh, sige. Yan. Nya, ready na mo players? Ready. Alright. Alright, so inigihap na og katolo. Kaon na mo. Okay, 1, 2, 3, go! Fights! Sarap. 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 Kenapa nih mabilis baba? Sarap. Durot oh. Para lang ano? Parang Iniguman taghoy para maibaw anjod nga nahuro tagyod. Ha, taghoy. ano ba yan? Nihilak lang usa. No. Nihilak lang usa. No. Apil na go. Paway lumayo. Disqualified. Basta mo luwa, disqualify. Ano ba yan? Taghoy, iniguman taghoy. Hoy! Huwag naman ganyan. Putang na. Huwag naman. Di ba na?
Duha na surrender. Duha na lang mabilin. So, 15 makaon naghurot, dong idaog. Duha ni surrender na. Ay! Dako, masa na kasi ako. No, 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 no. Dalawa na yung sumurinder. Dalawa na lang yung. So, taghoy. Tawag na, tubig. Okay, may nanalo na. Okay, agaw, nanalo. Wala surrender. Surrender yung dalawa eh. Di ba kaya? Ang laki-laki. Ano kaya? Para lang yung Sisiw lang. silong sa akin yun. Sisiyo, maliit lang eh. Mga mahina na lalaki. Maliit. Tapos bakit ang galing? Ang ito lang na naiban sa'yo. Putang ina ka. Asa na mga Joy? Mahilang nila lang. Ang kaslawa ya. Tanaw ha. Oh! Suka-suka oy. Okay, mao to mga katsili no, nadaog na sa agaw. So ang uban nagsuka-suka si Joy, si Raiken, wala suka na. Okay ning usa. Kani usa gisumsuma nagtinagutjo, tagidjo raya ha. Tos na lagasen chill lang. So nantay ni daog mao na siya. Kahi. Team Lando lang malakas. Ikaw! So, nana, ang iyang usa ka botelya nga Red Horse nga madawat. Alright, thank you so much, no? So, sunod na sa mga video. So, magbuhat ang lain nga vlog para sa lingaw-lingaw lang sa ato ang channel. Alright, so, thank you mga kachilin sa inyong pag-sunod sa ato ang videos. Kaya surrender ng usa, nagdana guys ay. Maligo siguro ni guys, kaya mordi kaya daw. Nahurot dun niya ang usa ka ang Bombay. Sapa, Pero gurot, duha ako. akso kabalaka eh. Suka eh. Ha? Okay. Sige pa boss. Kita-kits sa sunod nga videos. Sagarahan nga mo comment lang para sa sunod nga mga yan. Long live, Si CRC. Long live. Long live. So sa ganahan nga mo comment lang mo niya para sa shout out sa sunod nga videos na to nga umaabot pohon. Ay naghilak na eh. Ngano de ka boss? Ay, halangan yun. Halang yun no. Sakit no. Sakit pa siyang pagbiya. Interview. Ay, mo gastori. Ay, para sa akong istorya, no? Ang hina namang nilalang to. Parang Buli, duha ako. Yung Unsa pamati gyud Joy? Unsa gyud pamati? Lahi gyud. Uy, hangoy. Kawa sa ilong ka lang. Dili oh. Dili ilong mata. Sigo na kaya. Tumain ka, lumuha ka, parang iniwanan ka. Oh, dito guys. Pero ako, sumsuma na niya. Naubos na sa akin, pero mas ang talaga. Grabe, Ang sa mata, grabe yung ang epekto. sa ilong, ang sa baba, Tos. Ang paniya. ang Grabe. paniya. Ah! Pero, Mao na to. Okay. di matulon yung gugma. Mao na yung imong giluwa tanawa. Success. Okay, so just chillin nya lingaw-lingaw ra nga to ano. Nya nakadaog nga ning usa ka botilyang Red Horse. So kami ra gihapon ri magtagay-tagay. So ganahan mo Monday maglingaw diri lang sa atong tindahan. Mura ang kwan Bombay mura ra og tambis. Oh, tambis na daw. Tambis. Pero para nila, Mura og Sumsuma na guys. iwan ko. action sa kabalaka kay ang kahalang ko no magawa sa baba sa ilong ug sa mata. Kuwang na lang sa dunggan pud ba. Okay, sige. Halang man sili pero di mo gawa sa mata, ilong. Halang. Pero ang Bombay, grabe. Grabe gid eh. Di makaya. Kaya Ang ka. sa ilong, ti Bombay. Puwa. Yan na. Makaya. Yan na kang isa kayo sa lululo. Ikaw ang Bombay. Ano ko? Kakawatan. Atay. Okay, mao to ang upat ka ba ka contestant no. Nya so atong paboton. Ato na i-upload ni atong mga videos para malingaw sa ta. Alright, so thank you so much. Ito sa susunod na video nga atong i-upload sa mga kachilin.
Babos! Bugi na lili. Orange mga kachilen, humanagyod sila og kuan kanang challenge no. Lumba kaon og puwa nga Bombay. So humanaman sila og kanang duwa sa ilahang kaon. So mag-interview sa ta kay murag aksog kabalaka atong mga players kay musaka kuno sa ilong ngadto sa mata padung na sa utok. So wata kay bo, padung pasto mo sa buhok. So atong interviewon ang usag-usa nila ngano ngayon ato nga uban nagsuka uban nga talikod na ni surrender na. So nasa uban ni survive ni agwanta. So ato ipakita no atong pangutan-on atong i-interview og usag-usa nila ngano ngayon ato nahitabo ba. Atong una nga ni barog ni surrender, ni talikod og ni suka. Kung unsay nahitabo kung anong ni talikod siya o nya ni bugwak pagyud siya. Di siguro niya kaya. Okay, atong interviewon si Boss Raiken. Po niyo mga kachilino, hindi makaya ang puwa na Bombay. Kaysa puti, gabi ka hang. Di kausap pala mo ang hang musaka sa iyong mata. Thank you. Okay, mao to yung istorya no. Sunod atong interviewon si Boss Arson sa iyang experience siyang pag-apili na itong pagkunti sa pagkaon sa itong puwa nga Bombay. Wadyo sa kahurot o tanang umara ko no. Oh, mura na mura kinit-kita ilaga oy wa ka human. So interview to boss nganong wala makakahurot ana boss. May hapon din sa tanan no, labi na sa mga subscribers. Don't forget to subscribe the YouTube channel of my idol Boss Boy Bangs. So akong ikasulta to, okay raman kay since sa una basta magtagay may Bombay kita akong ginasumsuman. Pero sa pagkakaroon nga pagka-challenge, bultom ko ng pagkakaon so di ka kaingkit og maayo kay ang hang musaka gyud sa imong ilong ngadto sa mata ug murag bukunik sa imong utok nga di ka nimo makaya. So mato ang itabo ganina nga one of the challenger nga nagsuka ang usa ni back out na yun kay murag siguro sa kahang sa baba nga ni saka to sa mata nga nagluha na mo tong watan nila kaya pero sa ako kaya ra man ako siya pero ang ako lang masulti is di gyud siya kaya nga bultuhon mo kaon kay mo to nga ditso ang kahang gyud musaka gyud sa ilong at sa mata. Okay, thank you so much. Oh, okay, mao to ang iyang explanation no sa atong ikaduha nga contestant Boss Arson. So guys, kung akong side itong kung sa akong opinion no sa akong nabati atong itabuha pagkaon ako sa Bombay. Nagsuka-suka jud ko kay ang laway di na mohuman mura nagatubod ang laway. Pero naman yung abinog makaya ra pinahanap ako sa sigarilyo kaya aron abinog mag-away ito sa bagay sa sud. Dili to maunsa ang kahala sa Bombay sus kay mura magikit-kit akong dila. Pagkahangap di na gyud ba na ana mo tong surrender jud ko kay abing makaya ra kay kaya ra may mga sili atong nadara makakaya ra sili pero Bombay po di na labing isu kayo ano na si uto ko murag manindog akong buhok.